Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Nagkatigom kita karon dinhi, tungod kay gibugkos kita sa pagtuo sa atong Ginoo og manunubos si Hesukristo og sa maayong balita nga iyang gidala kanato. Gipangutana kita ni Jesus karon kung unsa kalawom ug kalig-on ang atong pagtuo. Kay dili sayon ang pagpabiling matuohan sa malisod nga mga kahigayonan. Og ang kalibutan karon wala maghatag og bili sa masaligong pagtuo sa Dios. Aduna ba kitay pagtuo nga lig-on sama sa giingon ni Jesus nga igong makapabalhin sa kahoy o makatarog sa mga bukid? Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog ni ining santos nga misa.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dalhon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Maya sa Dios dito sa langit. Mag-ampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasayloa ang among mga kalapasan, ug ampingi kami diha sa imong kalinaw, ug dad-a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Habakuk. O Ginoo, kanusa pa ba nimo patalinghugi ang pagpakitabang ko kanimo? Mituwawa ko kanimo sa pag-ingon, gidaog-daog ako. Apan wala mo ako luwasa. Nganong kadaot o kasamok man ang gipakita mo kanako. Kanunay makita ko ang pinatyanay, ang kagubot o panagbingkil. Unya mitubag kanako ang Ginoo sa pag-ingon. Isulat ang panan-aon sa tataw kaayo, diha sa mga papan, aron makalikay ang makabasa niini. Kay may panahon nga gitagal,
alang sa katumanan sa panan-aon, ug mahitabo gayud kini. Busa, bisag ingon ug dugay kining matuman, pabuta lang. Ug mao kini ang mensahe. Kadtong mga dautan, dili mabuhi. Apan ang mga matarong, mabuhi. Kay matinumanon man sila sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Kung karon makadugog kamo sa iyang tingog, aya patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, aya patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Ilhun ta ang bato sa atong maluluwas. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, aya patig-aha ang inyong mga sing-kasing. Umari kamo, muduko kita aron pagsimba. Mangluhod kita sa tubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, ug kita ang katawhan nga iyang gidumala. Ang iyang panon nga iyang gitutulan. Hinaut unta nga karon, mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw patig-ahang inyong mga kasing-kasing, sama dito sa Meriba, sama sa adlaw ni Masa dito sa Kamingawan. Diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila kong gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kinotlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo, ngadto kang Timoteo. Pahinumduman ko ikaw sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo, sa dihang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot. Kaya ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato, dili espiritu sa katalaw,
kundili espiritu sa gahom o gugma ug pagbugong sa kaugalingon. Busa ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo. Hinunoa pakigambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita. Sumala sa kusog nga gihatag sa Dios kanimo. Sunda nga panigingnan ang matuod nga mga pagtulunan nga gitudlo ko kanimo ug pabilin diha sa pagtuo o gugma nga naato sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ampingi ang maayong mga butang nga gipiyal kanimo, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpuyo dinhi kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Imayaw ikaw, O Ginoo. Ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Ug ang Ginoo mitubag, kun duna kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy sa sikomoro, maluka ka ug balhin sa dagat, ug kini mutuman kaninyo. Pananglitan, adunay usa kaninyo nga may sulugoon nga nagdaro o nagatiman sa mga karnero. Inigabot niya gikan sa uma. Ingnon ba nimo siya, pagdali diha, aron mukaon ka? Dili gayud. Imo hinuon siyang ingnon, andama ang akong panihapon, ug unya pagtapis ug silbihi ako. Human niini, ikaw na usab ang mukaon. Ang usa ka sulugoon dili angay pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo, dili ba? Mausab kamo. Kung nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingna ninyo, mga sulugoon kami, ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maghinumdum pa ko nga katong bata pa ko, malingaw gid ako magtanom. Ilabi na katong unang experience sa pagka-elementary pa lang nako nga nagtanom mi og liso sa munggos. Ug amo ninggi bantayan pag-ayo sa pagturok, pagtubo na hangtod sa pagpamuwak ug pagpamunga. Ug kaning ako ang pagaganahan sa tanom, nadajud na ako hangtod pagdako. Kundi nakahinumdum po ko nga nakatanom ko og usa ka punuan sa bayabas ug na-enjoy ni nako kay perting daghan sa bunga, no? Mga igsoon ko diha ni Kristo, ang atong ebanghelyo karon, no? Nag-compare sa ato ang pagtuo sama sa usa ka tanom
o specifically sa usa ka liso sa mustasa. Makaingon siguro ta ngano ang ato ang pagtuo mura magsama sa usa ka tanom o sa usa ka liso sa mustasa, no? O sa pag-reflect na ko diha mga igsoon ko diha ni Kristo na ay mga characteristics ang mga tanom nga pwede nato ma-share sa ato ang pagtuo o sa ato ang growth of our faith. Una, ang mga tanom, kung makabantay mo, ilang pagtubo kay hilom ragayod. No? They grow in silence. They do not compare themselves sa lain nga tanom. No? Wala nila gikumpara ilang kaugalingon sa lain nga tanom, sa lain nga mga punuan. No? Inigtubo nila, mutubo ra sila sa kahilom. Siguro atong ikumpara sa atong kaugalingon, if we grow in silence, ara nato madungog ang tingog sa Ginoo. Kay matod pa nila that silence is the language of God. And if we are in silence, ara nato madungog ang hunghong sa Ginoo. Matod pa sa ato ang salmo karon nga kun karon makadungog kamo sa tingog sa Ginoo, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. In the silence of our hearts, ara nato madungog og unsay rason, unsay purpose aning atong mga kasakit nga gibati. In the silence of our hearts, sa atong pagtubo diha, ara nato mabantayan og unsay mensahe sa Ginoo nini ato ang kinabuhia. Mo pa lang na ang una, no? Ang mga tanom mutubo sila in silence o sa kahilom. Ang ikaduha, ang tanom kaybaw mo adjust ug kaybaw sila mo share. Ug dili na gani sila mainitan, sila na ang mo adjust. No? They learn how to adapt the environment. Ug sa pagtubo, they will bear fruit. Ug mabantayan nato nga ang ilahang bunga para jud sa uban, no? Dili nila kanon ang ilahang kaugalingong bunga, no? Their fruits are always for others to share. It's not for them. Ug munay gi mensahe sad sa ato ang ikaduhang pagbasa, no? Learn to know your gifts. Learn to share your gifts. Ug sa pag-share nato sa ato ang mga gasa, ara pud ta motubo sa ato ang pagtuo. Ug ang ikatulo sa pagtubo kay ara nato mabantayan nga lawom pud usab ang atong mga ugat, no? Lawom ang ugat sa mga tanom. Ug ara pud nato masabtan nga ara nato mahibaw-an ug unsa usab ang atong mga rason, no? Sa atong unang pagbasa, ara nato mabantayan, no, nga ingon ang usa ka karakter dito nga gidaog-daog na lang ko pirmi o kadaot na lang o kasamok na lang pirmi ang ako ma-experience, no? Pero og lawom ang ato ang pagtubo diha sa ato ang pagtuo ug sa gugma, ara nato mabantayan nga mo di kini ang purpose, mo di kini ang rason ngano na ako'y mga kabug-aton sa mga kinabuhi. Ug tungod niini, we learn how to carry our own cross. Ug mahimo na pud tang sama ni Kristo. Sa pag-ingon pa niya, if you want to follow me, if you want to become my disciples, carry your own cross and follow me. Ug ato ang i-summarize ni mga igsoon ko ni Kristo, ang kaning atong pagtuo kinahanglan gayud nga naa siyay serbisyo. Faith without service is nothing. Faith without action is nothing. Faith without sharing is nothing. Ug samot, faith without praying is nothing as well. So mga igsoon ko diha ni Kristo, sa atong pagpadayon sa pag-ampo ug niining atong santos nga misa, hinaut unta sa kahilom sa atong kasing-kasing,
We may learn what is our gifts. We may learn what is our prayer. And we may learn how to share our gifts as well sa ubang tao. Amen. Kitang tanan, nagatua ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misakas sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Uban ang hingpit nga pagsalig sa atong Dios, ang tighatag sa tanang maayong mga gasa, dadon nato karon ang atong mga panginahanglan ngadto sa Ginoo diha sa pag-ingon. Manggihatagong Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Manggihatagong Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa walay puas, mugiya kanato sa pagsangyaw sa maayong balita ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang tanan, nga anaa sa gobyerno, manalipod sa labing ubos, ilabi na sila nga nahikalimtan o gisalikway sa katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga kita, nga nagatigom, hiniusa diha sa pag-ampo, nga mapulungan ang bati natong mga taras, ug kinaiya, ug ang tanang maayo, ug matuod, mapalambo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sila, nga maskiton sa pangisip ug sa lawas, mga nagbingaw, o giabusuhan, og na nagantos sa bisan unsang paagi, mahupay sa Espiritu Santo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga puslanon, alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamunot, mabayaw na, ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang nangamatay, makadayon na sa langit nung gingharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Maluluyong Amahan, patalinghugi ang mga pag-ampo nga among gidala nganha kanimo. Tabangi kami sa pag-ila sa imong kahalangdon, sa ingon mamunga kami ug mga bunga sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa
Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo nga ihalad sa iyang handumanan. Ang among masinugtanon nga pag-alagad, magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matalo. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang madako siya o magamay imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna ug panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan ug gitugyanan og gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat pinaagi ni Hesukristo among Ginoo nga gidaig og gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa walay hunong nga awit sa pag-ingon. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Abet among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa atong langitong Amahan gamit ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan si imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo.
samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buyo ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasab kaninyo. Karon ipakita ta ang pag-inig sa unay. Please. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa Diyos na mapagamu
Magampo kita. O Dios nga gamhanan, ang Eukaristiya nga among gipanag-ambitan, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, mag-agak unta sa among kinabuhi, ug magdala kanamo nganha kanimo. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhog hariban kanimo, diha sa kiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre, sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasi nga pasalamat, ngadto sa atong mas presider karon, kang Reverend Father Peter Paul Arellano, OAD, Formator Aspirants Community, Order of the Scales Agustinian, Tabor Hills, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa Our Lady of Guadalupe Parish, Cebu City, sa atong choir, Servants of Jesus, og sa atong prayer groups, Couples for Christ, San Vicente Ferrer Parish, ug Association of Pauline Cooperators, Cebu City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors, sa ila o sa inyong kamang gihatagon o makananayang suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa dalhang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Lupa
plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, Guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters, sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Pauline's Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Pauline's, at the service of gospel and culture.